Oh, unsa na ah. Wala ibiyaya. Ano kami? Ano kaya tumba pates na tumba pates. Tumba pates. Ipaay lata ha. Ipaay lata. O kung hindi mo bala maigo yang magsa. Oy. Oy, kung hindi matumba. Wala. Tapos sige, tapos. Wala. Kay, Captain Dick ka na yun. Wala. Ako lang. Baliskad pa. Save ako. Ang baho dito. Nangangamoy. Hindi ka maitra? Karon, video pa ko din. Paya. Taya ka to yaw. Ay. Paya. Hindi na ka. Wala man jabo. Ay, katay na. Again. Bakit chinelas? Upad ka man. Tumbang lata. Bakit chinelas? Dito ka kayo para makita kami tanan. Dala. Ano din sa pailata? Hindi kita nandito. Wait lang. Natabunan ng aso. Dahil lang. Na. Wala man nakuha. Oy, sayo. Sa likod, sa likod. Ay, di pailata ka na. Para tayo mo. Ay, biglaw. Kuha na, kasi bakit ko lata. O sige. Sige. Wala, layo, yabe. Manday. Sige pan, sige ada pan. Kuda yang ko pa si pan to ya. Kuha na, Nay. Kuha na, Ma'am. Kuha na, Nay. Awag tayo, mas hindi ko nakapulos. Sige na pa. Silas mo na layo pa. Layo ka, Chinilas. Kita to, dawa pa to bala. Kuha na, Chinilas. Apa? Kuha na, Ma'am. Hindi ba ako na? Ano yan? Nakom. Ano na? Dali na. Tiga kuha, Nay. Tiga kuha na, Nay. Kuha na, Chinilas. Hindi na, kaya di ba ako dapat yung lata. Sige na. Sige na. Halin na, Josh. Wala pa ganit tayo. Sige na. Sige na kayo layo. Kalapit kami yun. Laba kamat yun yun. Ote. Laba kamot yun. Wala, bot ako. Sige na ka tayo mo.
Sige na na. Oo, pao mo siya eh. Si pao kasi pao naman diyo. Sige na. Ara medyo. Kali kayo sa video to. Sige, kuha na. Natakot! Natakpan! Kaya ka! Oy, kaya ka! Natas mo siya, Dio! Mana? Hindi pa kayo kalata. Dalaw! Diba, nagbaba? Di ba mali yun? Ito pala, naman yun! Hoy, tumbala! Tama! Balata mo! Itong balata mo! Kalinggada! Natamula ko tindog. Kinain na lang yung tagi. Uy, igo? Oh, igo pa ito? Tama! Karoon lang kuya. Aba! Aba! Hindi maglapaki. O, tambalata mo! Tumba! Oh, sandali! Bakit sinilas mo? Wala ka pa nakatira. Oh, ako ba? Lamok! Damo, lamok! Mira, mira! Hindi mo sinilas siya. Pasok ha. Gagi mo, nagisipa. Damo, lamok niya! Lamok-lamok, de! Apa yan na? Ikaw una kay para ko hindi pa ako ego. Wala ni tiga. Hoy, sandali! Sandali! Wala ko lang sinilas. Wala pa ko ngayon kaboy ya. Wala pa ko kaboy. Wala pa ko yung kaboy. Wala pa ko yung kaboy. Kay mambang pa to yung pagkaboy ko. Ay, Stella. Go? Wala! Bakit ba? Lain na pulot ko. Katutan, ang smagol mo, ho? Ara, ho?
Abaw, tumba. Abaw. Tumba. Tumba na natin. Wala pa. Tumba na lata mo. Tumba na lata mo, de. Tumba na lata mo. Tumba na lata mo, de. Tumba na lata mo. Wala, itong balata mo. Hindi ka pa itong balata mo. Patay siya. Ikabang. Guys, paano na? Ano itong balata mo? Itong balata mo. Itong balata mo. Dali lang. Okay na lang, garo dalob na lang. Di ah, kita pa man ka mo. Napahaw. Okay, no? Ito ba? Oo, ito na sa ako niyo. Wala. Hindi ka lang. Ano takpan? Wala ko yung tandong sinilas ko, takpan. Layo. Layo. Aba, tumba. Pwede pa pa balik? O, tumba na lata mo.